Okay guys, since holiday pa man karon, so ngita mi karon og sideline na trabaho. Mutabang ko sa kong papa karon og panglugit. So kailan ba magmusaon ng panglugit guys. So ani ra na siya guys. Bukod ang lubi, tapos lugito nimo. Nang lisod man i-explain I-actual na lang nako sa inyo. Tara go. Dira di ko nag inusara day. Uban akong asawag anak, so sila magtapok, so magalugit o magabugha. So ana lang no. Cheer lang. So let's go. Wala mo di mo na baglugit, dili na kamo dito na. Wala tinigom na tugi na kas na. Awas papa, gayaw-yaw na. Kaya nga no kunong di ko mo tabaglugit. Bitaw dili ba daw mo manabang og lugit? Gis papa din nag-hiring. So mga walay trabaho diha. Si papa nakinalan og assistant karon. Pwede pa ni siya puntan pa ning kunan ni nilugit. Go. Sumuli siya tapok siya diha. Pag abot to sa unahan na ikakaon og butong. Hoy. Kapoy na dir tapok adto. So unsay gusto ninyo guys? Ako ang manglugit o ako ang musakag lubi? So comment lang mo kay kung magasunod ganing magasaka og utro. Ako'y kat og lubi. So ani na lang. Sige. Ako'y magkat og lubi karon. Kat ko isa ka punuan. Kung makaya ba ha? Sige. Request granted na ni siya. Dili na kinala mo comment kay ako na mismo ang mukat para ninyo. Si papa ang magalugit. Yung magkaugbutong mo ni uli na. Ulit daw guys, kung ano kaugbutong. Salamat vlogs guys. Kay vlogs ko no. Butong rin sila ano Magkaon na siya butong. Kamo di mo nga butong. Itawa sige. Pagatipok naman dire. Ngingon mo ko ganyan nga maligo sa ko. Adto ko sa sapa. Tara. Kaya na dito naglagubo na tong mga nangaligo. Okay guys, so ni karon guys, sumpay ra gyapon ni sa salunay katong gipakita ninyo ganiya. Nausab ang ilang una-una guys, diri na sila naligo. Hi pud mo dire. Hi mo bahay. Lami kay siya guys, okay. Init bitaw kay panahon guys. Tapos nagpabugnaw sila diha. So kani siya guys, mo ni siya gitawag og tibhong. Kung OFW ka, tapos tagalasi ka, naku patok kay sa imong tibhong. Kailan na kag unsa ang tibhong? Mo ni tibhong, mo ni among gitawag tibhong. Okay guys. Naligo sila. So karon kay wala may maga-video sa ako So dili mo kita na akong maligo. Sila na ako i-view ha. Mani dito sumpay ni dito padulong sa Senyora Bridge ni siya guys. Tubig. So ani lang kasimple among kinabuhi sa pobre nga walay agi ang gripo. Mulusok ra diri sa sapa diri manglaba. Para Domingo. Diri manglaba akong asawa kay para makatipid sa tubig, di ba? Ana magipon na siya. Diri maligo, magpabugnaw. Dool ta ditong dapita nila kay warag tsada ditong dapita kay lawom. Tara o. So muni tibong guys sa mga nakalimot. Muni siya tibong. Guys. Okay guys.
unsa may kalainan sa tubig dito sa syudad o tubig diri. Okay guys, so mo ni siya guys ang kalainan guys ha. Kita niyo ang tubig diri sa probinsya guys. Wow, grabe ka tinaw guys oh. Okay. Sa kainit sa adlaw, saro di ka mabugnawan ani. Ang papa dito naglugit dire. Ligo pa ko kajot. Okay, maligo pa man ko. Ay, dagang hero, kitalawan. Hi guys, maligo pa din ron. Guys pa, tanaw ang sa pagdive ba? Guys, mo dive na ko guys. Guys, wow. Dali! Kita! Lalo di ba ito dito? Dali, mag-zipline ta. Zipline. Zipline ta dali ama. Mag-zipline ta. Zipline. Unsa din eh? Ha? Unsa din eh? Exercise ba? Silawa po kayo. Hindi guys, tuduan mo na ko sa paglugit karon, so magbuga og lubi. Ani lubi ni akong pambuko ni parang lugiton. Ano na niya oh. Kani siya aksa. Dalo tani. Kung pagkaulawi. Kung pagkaulawi. Dili sa otro na to. Ah, sige na, okay ra. Sipiat. Kani. Nasipiat to. Kani ha. Okay. Okay na to. Sipiat manggudang primero. Sa kanina itong panahon, John, ang mga lahimong mga profesional, mo nigikabuhian mo nigikuha ag source aron sila matagbo ng ilang panginahanglan sa parte sa mga bayronon sa eskwelahan, mga galamiton sa eskwelahan, mo nigikuhaan sa ilang mga ubang mangginikanan ang pagkupras. Kay naman sila kalubinan ni kaniadto nga professional na ang mga kaniadto mga ng eskwela kay naman sila yung mga produkto nga kalubinan mga ilang produkto. Mo ila ang source aron sila mabuhi, source aron sila matagbo ang ilang panginahanglan sa pang-edukasyon o sa mga pagkaon, sudan, bisti. Dili ni angay ikatamay ng mga buhata. Angay sila magapasalamat ang nga gani anang nga tagaan sila kusog. Pasalamat sila sa kusog kay og dili pa sila uwa pa sila kusog dili sila di sila kadaog anang atsa sa pagbuak. Pagbuak lamang kusog na ang nahimo ang puhunan. Manang ana ang kinabuhi sa usa ka taong makugihon. Makugihon. Responsible. Ano na responsible. So
sa ubang mga kuan nga ga. Ah. Muna yun, anang lobe, ay magalugit ko. Kudoan tamo ko sa paglugit. Ano rin yun? Doon eh. Ano? Muna. Nabay. Lugit na po. Tablisan, gusto nga. Para dili siya ma... Ano? Okay. Mana ra. Karon no, mo pa niya akong nalugit. Ako na lang kuno na kay mama. Mama man eh. Ako na may gatiwa to ko ano na eh. Sige. Okay guys. Muna ni guys. Muna ning ang kaduhang tapok ang permiro to adito. Ako na pong gihakot dito. Sa among balay, ito man ang nandahan dito. Nandahon ni siya para makupras na dayon ikabaligya na. So kani mo paning tapukan ning among one last nga lugiton sa aron kay na pa may mga sakaon. Gabi naman di naman maapa sa oras, mao ni kanila sa naman among gibanatan. Kumanane amo ni uli dito. Dayon pagkaugma na dayon ni siya ng dahon. Sa Lunes na po na siya balikan ni ng papa po ni mama. So kauban karon si papa mo naglugit na siya ay unang mo sa sagsaka kay gabi na yan naman kumita mga lugit tari karon una ni pagkuman ani okay na dayon. So ako na mauli na dayon me. So salamat kayo sa inyong pagtan-aw nila among video nga paglugit kinabuhing pobre pero malipayon. Salamat.